Yan may gabi guys. Maghilot na po ko karon. Madam, magpahilot si Madam. May gabi shout out sa akong tanang subscribers o sa ko ang mga suki, no? Da wala pa ka subscribe na mo sa akong YouTube channel Eric Hilot. Pwede po mo mag-comment sa YouTube kung na may mga pangutana about sa mga ipamati sa atong kalagatan. Sige, maghilot na ko.
ka.